Ang sakramento sa kasal. Unsa man ang kalainan sa kasal sa sibil o sa simbahan. Sa sibil, ang kaminyoon gila nga usa ka kontrata o kasagaran sa kontrata ang nahilambigit mga butang may hinungdan nga tungod kay kontrata lang mahimo ang pagbakwi. Gani adunay panghuna-una nga himuon ang renewable contract. Ibutang sa kontrata kung pila ka tuig nga balido og legal ang panag-uban. Ikaduha nga gilantaw diha sa civil mao ang legalidad or legality. Ang panag-uban isip bana og asawa legal human makapirma sa kontrata sato pa nasubay sa balaod. Ang kasal sa civil sa ulugon sumala sa pinahanglan sa gobyerno. Ang kasal sa simbahan adunay dakong kalainan tungod kay ang kaminyoon wala lang ilha nga usa ka kontrata apan labaw pa sa kontrata, usa kini ka covenant, usa ka kasabutan nga nagtimaan sa panagsaad sa Dios og katawhan, din ang lalaki nagrepresentar sa Dios og ang asawa nagrepresentar sa katawhan og panagsaad dili mabakwi kay kamatayon lang ang makabulag. Kung sa civil gitan-aw nga ang panag-uban sa bana ug asawa kinahanglan masubay sa balaod sa tao, legality sa simbahan. Giila nga ang maong panag-uban masubay sa kababot-on sa Dios, busatagan o gibugaton ang kabalaanon sa kaminyoon, sanctity. Ang kasal sa simbahan sa ulugon sumala sa atong pagtuo. Unsa di ay ang kasal? Matud pa, dili maayo nga mag-una ang kalisa kaysa kabayo o ang kariton kaysa karabaw. Kini nga maong panultihon karaan na kaayo apan ang kamahinungdanon nagpabilin o gani mihaom sa atong pagsabot sa kasal o sa kaminyoon. Adunay nagtuon nga kung mag-ipon na ang lalaki ug babae minyo na. Sa mata sa simbahan kini usa ka dakong sayop tud kay sumala sa atong pagtuo ang Kristohanong kaminyoon mahitabo lamang human makadawat sa sakramento sa kasal. Walay kaminyoon kung walay kasal, apan posible nga adunay kasal nga mahitabo apan walay kaminyoon. Pananglitan nagpakasal kay napugos, kay gihadlok o kaha adunay pagpanlimbong o kaha pagkahuman sa kasal milakaw dayon ang bana o asawa, unconsummated marriage, nga walay pakighilawas nga natabo. Busa ang kasal og kaminyoon bisan tod adunay kalambigitan, adunay dakong kalainan. Unsa mang mga panginhanglanon aron mamahimong balido ang kasal? Una, ana sa hustong edad, mibot na sa edad nga 21 ang lalaki o 18 ang babae. Kaduha, adunay psychological capacity, kakayahan sa pagdawat sa mga responsibilidad sa pamilya, isip bana og amahan, ana sa hustong pangisip og pagbati. Ikatulo, gisaulog sa balidong ministro, opisyal nga ministro sa simbahan, obispo, pari o diakono, nga lisensyado sa pagkasal sa simbahan o gobyerno. Ikapat, gitambungan sa duha ka mga saksi. Ikalima, walay mga impedimento o dili kasado sa una. Ikaunom, dili pinugos sa mga ginikanan sa kapikas o uban pa. Ikapito, adunay matrimonial consent, gawas ng pagtugod sa lalaki o sa babae. Kini ang gipaklaro pag-ayo sa balaod sa simbahan o canon law, nga kung walay pagtugot, walay kaminyoon nga mahitabo. Canon Law 1057, paragraph 2. Ikawalo, kakayahan sa paghihilawas sa pagsugod sa kaminyoon, potency. Ang natong timanan, human sa kasal, bisan unsa pay madiskubrian nga mga problema, adunay presumption of validity, o ang matrimonial court lamang ang makadeklara nga imbalido human sa taas og makuti nga proseso, ang mahitungod sa nullity of marriage. Unsa man ang ritual sa kasal? Sa nangaging panahon, ang kasal usa ka dakong hitabo nga mahinamong gihandom sa usa ka babae isip katapusan siyang pagkadalaga. Sa pagkakaron, kini nahimo na lamang nga usa ka damgo tungkay daghan ang nagtipon sulod sa daghang katuigan nga wala na mobati sa kamahulganon sa pagsaulog sa kasal o wala na muila sa kaminungdanon niini. Bisan sa kapanahonan ni Jesus, ang kasal gipaila
nga usa ka mahinungdanong hitabo sa kinabuhi sa tao. Diha sa Ebanghelyo ni San Juan, ang unang milagro ni Jesus nahitabo didto sa kasal sa Cana sa Galilea. Sa makadaghan, gilarawan ni Jesus nga ang gingharian sa Dios sama sa kumbira sa kasal. Ang atong sibahan nga tinukod ni Kristo naghatag og importansya sa kasal o nagpalawong pagani niini pinaagi sa mga pulong diha sa ritual o sa kahulugan sa mga simbolo nga gigamit. Una, mga pulong sa pagdinawatay. Kini nga niya karon dinhi imo bang dawaton sa malasalagda sa tuong inahan Santa Iglesia? Nining bahina ulat lamang magpasabot nga dawaton ang kapigas apan misad usab nga magmasinugtanon sa mga kalagdaan sa simbahan. Kininuod ba kaha kining maong panaad nga daghan man ang mga lagda sa simbahan nga wala nato hatagi og importansya? Pananglitan ang ato mga obligasyon sa JKK, sa parokya o kaha sa mga kalagdaan sa simbahan mahitungod sa pamilya. Ikaduha, ang panaad sa panaghiusa. Itugot Ginoo nga kami magkahiusa. Usa ka solemni nga pag-ampo sa babae ug lalaki apan usa-usab ka panaad sa pagtahan sa kinabuhi una ngadto sa Ginoo. Kay unsa ang kalawom sa pagtuo ngadto sa Dios, kini mapadayag diha sa pakig-uban sa kapikas sa mga anak og sa isikatawo. Kung ang tao mapuyo sa kinabuhing mahadlokon sa Ginoo, mahadlok usab siyang magpakasala diha sa iyang pamilya. Sukad karong adlaw, bisan unsay mahitabo, maayo udawtan. Ang panaghiusa dili lamang panahon sa mga kayuhan. Ang mga pulong bisan unsay mahitabo, nagpasabot kini og pag-inunungay. Panahon sa mga kalisdanan, mas kinahanglan ang usag-usa kay kung magtambayayong sa mga problema, ang kabugat mahimong gaan. Apan kung ang usa maglikay sa pagsagubang, mosabot kabugat maong palasonon, hangtod ang kamatayon mubulag kanamo. Mao kini ang kalugan sa giingon diha sa kasulatan, dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Sa topa ang pakigbulag, diborsyo, wala gitugot sa simbahan, kay mauman kini ang kabubuton sa Ginoo. Ang Dios lamang ang magbuot pinaagi sa kamatayon, ang diborsyo pagbuot sa tao og dili iya sa Dios. Unsa man ang mga simbolo og timaan nga gigamit diha sa kasal. Ang tawahanong kasinatian nagtug-an kanato nga kita nagkinahanglan og mga timaan og mga simbolo sa atong kinabuhi. Kung ang mga kasulunon nakasabot pa lamang sa mga simbolo og timaan nga gigamit sa ritual sa kasal, mas makahuluganon unta ang ilang pagsaolog nini. Daghan ang mga simbolo nga gigamit og ang uban gani gidugang bisan wala na sa liturhiya o gihimo nga symbolic offering apan paghuman bawion. Ang offering o halad hatag alang sa Ginoo pinaagi sa simbahan. Pananglitan ang Biblia, dili lang himuon nga simbolo, tun kay usa kini ka realidad nga angay basahon og puy-an sa atong kinabuhi. Unang simbolo, ang puti nga Buddha. Nagrepresentar sa kaputli nga angay puy-an sa asawa ngadto sa bana. Ilabi na sa pagkahuman sa kasal, kini nga kaputli labaw pa sa lawas nun tungod kay ang asawa nagtimaan man sa simbahan. Kinahanglan nga magmatinud-anon siya kanunay sa iyang pakig-uban o wala na'y uban pa nga higugmaon. Ikaduha, ang mga singsing. Hinimo sa porma nga lingin, duha ka unbroken circles, duha ka kalibutan nga mosulod sa kinabuhi sa usag-usa, usa ka panagsuod nga relasyon sa bana ug asawa nga dili mahimo sa bang klase sa relasyon bisan unsa pa man kasuod. Ang pagbinayluay sa pagsulob nini nagtimaan sa paghatag sa kinatibuk-an sa iyang kinabuhi o pagdawat sa iyang kapika sa kinatibuk-an. Ang makanunayon nga pagsulob niini human sa kasal magpahinumdum sa matag usa sa ilang kapikas bisan asa siya moadto nga aduna nay commitment og maunay impluwensya sa iya mga binuhatan og nilihukan. Ikatulo, ang mga aras. Ang paghatag sa lalaki og mga aras ngadto sa babae adunay halawom nga kahulugan. Kini nagarepresentar sa mga resources o sa kapagpadayag nga ang bana kinahanglan mo trabaho alang sa kalambuan sa iyang pamilya
o ang iyang kinitaan pagadumalaon siyang asawa. Usa ka realidad nga sa atong kapanahunan karon, ang asawa mo tabang sa pagpaningkamot alang sa pagkinabuhi, apan bisan pa niini dili angayan nga isakripisyo ang pagkaasawa og pagkinahan, kay kining dalaygong buluhaton dili gyud kapulihan. Busa ang paghatag sa bana sa mga aras, usa ka pasalig nga maningkamot siya pagtrabaho tungod sa mabug-at nga responsibilidad nga mao ang pagsuporta sa pamilya. Kung mutabang man ang asawa sa panginabuhi, kana pagtabang lamang, kay una kini nga obligasyon sa bana. Ikaapat, ang bilo. Usa ka panapton nga bisan itabon sa naong, makita gihapon unsay anaa sa luyo kay sihagman. Ang misteryo sa kamiyon o sa ka-veiled reality, makita apan dili pa kayo klaro og ang nga diskubrihon unsay anaa sa unahan. Ibutang kini sa ulo sa babay, nagtimaan siyang paghigugma og pag-alagad siyang bana. Ibutang usab kini sa abaga sa lalaki, timaan sa pagsalig nga makalaom ang iyang asawa. Murabag miingon ang bana, sagot kita. Ako na ang bahala sa imo. Makalaom ka. Mahimo usab kini nga usa ka simbolo sa atop sa panimalay. Din sila sa kanunay mag-uban pagpuyo. Ikalima, ang cord. Kini ang nagtimaan sa dili malugti nga gapos o walay pagkabadbad. Nagsumada kini sa usa ka pag-ampo og panaad human sa pagdinawatay, matrimonial consent. Sa maong timaan sa cord, gipadayag ang duha ka propiedad sa Kristohanong kaminyoon, panagiusa, unity, og walay pagkabadbad, indissolubility. Nagsimlo usab kini sa yugo o mga mabug-at nga responsibilidad nga ilang gipas-an. Ikaunom, ang kandila. Gawas sa ato ng nasayran nga ang kandila nagtimaan sa kahayag ni Kristo, ang pagdag-ot sa kandila nagtimaan usab nga ang kinabuhing minyo sa lalaki o sa babay nagsugod na pagpadilaab sa gugma, pinagay silang pagpuyo sa ilang nga panaad. Og samara nga ang kadila nag-anam kaupos samtang nagasiga, ang magtiayon padayon nga mupadilaab sa maong siga hangtod sa kamatayon. Sa mga timaan nga makita, ang labing importante sa tanan mao ang bana og asawa nga nagtimaan sa panaghiusa sa Dios og sa katawhan ni Kristo og sa simbahan. Tungod niini sa kasal, ang managtiayon mismo nahimo nga buhing timaan o sakramento diha sa Kristohanong katilingban.